atong hinumduman sa Kwaresma nga pamalandong, mao ang kaning plano sa Ginoo sa pagpangluwas nga usahay di nato masabtan nganong si Hesus in order nga maluwas ang katawhan gikan sa iyang mga sala gapakamatay sa krus nga nabanhaw ug nga mao kanay murag nahimong kaparas murag ganay garantor ba nga kita maluwas. Natong niaging Domingo nga atong nadunggan ang ebanghelyo mahitungod sa temptation of Jesus Christ, di ba? Gitinta si Jesus sa mga tulo ka buklase nga primary mao gyud ni mga weaknesses sa mga tao. Ang weaknesses of the flesh, pagkaon, mao to nga ningon ang yawa kung Ginoo ka, ikaw kan himuha kining bato nga pan. Ikaduha temptation sa material, richly kana mga gabtangan, kwarta. Ningon si ang demonyo, maimo kining tanan kung muluhod ka nako, mosimba ka nako. No, ningon si Jesus Christ, ang Ginoo lamang imong simbahon. In fact, in other gospel, you cannot serve both God and Mammon. Dili nimo ipaka sa Dios ang mga kabtangan kay mga wala raman ni ning kalibutana. Katulong temptation ato madunggan last Sunday, gidala si Jesus sa pinakatumoy sa templo sa Jerusalem. Ug ningon siya, "Lah, hagbong diha kay sapnayon kasi yung mga anghel." Tentasyon sa gahom, labi na karong panahon sa political election. Gusto gyud kapitan ng gahom, mahimong number 1 nga kinakuan mo siguro na ang mapaisugod sa gera karon sa Russia ug Ukraine kay gusto gyud nga huptan ang gahom kinakakusgan, pinakakadlukan, pinakabanggiitan, gahom, gloria, honor. Mo manay kasagara nga timtas matintal ta ato ang pangalan butangan gyud natog degree, butangan gyud natog degree labi nang nakagraduate og college. Kay honor mo na nato magsadya gyud ta, part man na sa atong temptation ang atong anak makagraduate og college magmaya kay ang silingan wala. So una isa sa mga temptation nato nga musay maabot sa tuang kasing-kasing ang kana laging dungog, ang gahom ug ang glory, honor. Sa after sa temptation si Jesus ni appear victorious, nakadaog siya. Karon ang Domingo milahos kita, shortcut sa a lot of kanang narrative sa gospel. Nilahos kita sa middle point sa ministriya ni Jesus didto sa Mount Tabor. Gidala ni Jesus si Juan, Pedro ug si Santiago, kaning tulo representative sa simbahan. Pedro, Santo Papa, si Santiago may simbolo sa mga bispo sa kanya-kanya mga diocese, ug si Juan simbolo sa mga relihiyoso, mga madrig brothers ug mga religious. Sila nakakita na sinati nila si Jesus nga balhin na change iyang hulagway, nahimo siyang na naggilak-gilak. Matod pa diri sa Bisaya nga translation ko, nabaguhan po ko sa Bisaya nga translation kay naggilak-gilak sa kaputi, shimmering, splendid, siguro mo nag-Aladdin. Parte yung pagkaputi matod pa sa uban nga mga version sa Synoptic Gospel, walay sabon nga makapaputi sa susama bisan pag Ariel, tide, surf, wa gyud. Ug mo ni nagparting pagkuan gasulti ka nato mga igsoon nga human kita matintal, maminaw sa pulong sa Ginoo, mutuman sa kabubuton sa Dios, mahisama kita kang Hesus diha sa kahalangdon, diha sa iyang paggilak-gilak, diha sa iyang pagka divine, gitawag nato glorious resurrected Christ. Gani si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa ni sulti siya, pinaagi kang Kristo, kani atong nature nga yutan-on nga kanang pagka atong tawhanon, mailisan kini kung kita maminaw mosunod kang Kristo, mailisan kini sa pagka realidad nga Dios nun. Mahisama kita kang Kristo. Matod pa sa ubang translation, gipakita kuno ning transfiguration, kaning pagkabyo sa panagway ni Jesus aron dili kita madismaya. Kaya atong kinabuhi baya, daghan baya kayo mga tentasyon mo na ato madunggan kato niaging Sunday. Atong kinabuhi daghan baya mga tintal nga maabot sa tuwa, matag gikuso-kuso.
sa mga balod sa kinabuhi sa mga tintal. Munang daghan kay mga tao nga mahagbong, matintal sa kwarta, matintal sa kayamanan, matintal sa tawhanong kahinaan. Mabitaw nga unsa may source daw sa sala. Matod pa sa high school catechism, unsa may source sa sala, Father? Una, number one, ang atong flesh. Muna sa panahon sa Kwaresma, gi-control kini pinagi sa fasting of abstinence o abstinence, no? Pagpuasa o pagpugong. Kay atong fleshly desire usually associated with appetite to eat, but also appetite for many things. Fleshly desires like sexual appetite. Kusog kay na tanan-tana apil taga maigo. Why exemption? Flesh, pero merong kaaway, source sa sala. Ikaduha, mga material o kalibutan hong mga butang. Pleasures of the world. Mao ni ang source po yung tintal sa tuwa. Makita tag latest nga iPhone, magilak-gilak, mag-heart-heart day atong mata. Kita ta sa latest nga mga jewelry, mga kahinaan na to, lahi-lahi man tag kahinaan. Hina kayo mga dali ra ma-tempted sa mga jewelry, ma-tempted sa mga technology, ma-tempted sa mga sakyanan, ma-tempted sa mga pagkaon, tanan, daghan kay tag mga kanya-kanya tag mga temptations ani. So muna, ikaduhang temptations, the pleasures of the world, all that the world could offer, mo na mo tental sa tuwa. O ikatulo, ang demonyo mismo, hasulsulsulon gyud ta pagayo. Labi nagmahina kay ta. Mao man nga ang atong temperamental nga attitude, labi na sige tag pangasaba, ang demonyo maingon gyud ato si kasabi na wala buga diha. Mura kag dragon nga magsigig pangasaba. Or ang mga temptation like for example, hina kay ta sa mga butang, samot tag tintalon ta sa mga worldly nga mga butang. Ang demonyo mismo mo hinay-hinay kutkot ani sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Muna, ang atong kinabuhi na puno gyud sa mga tintal. Ang Ginoo nagpahimangno kanato nga human nato malampasan kining mga tintal. Kung kita magmadaugon, kung kita mosunod kang Kristo, mahisama kita kaniya, transfigured. Kung kita faithful, ang gipangako sa tuwa sa Ginoo iyang tumanon diha kang Hesukristo. Mao man ang first reading nato karon si Abraham. Tungod kay faithful kay si Abraham, ningginan siya sa Ginoo. Tungod kay ikaw matinumanon kanako. Kay faithful kay ka sa kuha. Tagaang takagdaghang mga descendants as numerous as the sands of the shore of the sea or the stars of the sky. Mo po na mga igsoon sa atong kinabuhi, ang Ginoo kanunay naghatag kanato og kanang gitawag nag-invitation. Ayaw kalugmok sa mga tintal. Paningkamot. Muna ningon si Jesus diri sa transfiguration, dili si Jesus ang amahan, misulti. Nga ningon siya, kini mao ang akong piniling anak, pointing to Jesus Christ. Magtanaw kita ka Jesus Christ. Dili mga pari atong tanawon mga igsoon na, yung mga pari napoy mga kanya-kanyang defect namo. Kaya kini mao si Jesus Christ. Gitanaw si Jesus Christ. Ang akong piniling anak, patalinghugi ninyo siya. Paminaw kamo kaniya. Muna nga to ang model of our Christian discipleship. Bisag kami mga pare, kami nga nag-eskwela, nangkamot sa pagkinabuhi. Ang amo yung direction, Jesus Christ, ato yun ang tanawon, siya yun atong modelo. Dito mo tanaw sa mga kahinaan sa mga membro sa simbahan, kahinaan sa mga tao nga nasa sulod sa simbahan, kundi atong fix our eyes, our gaze on Jesus Christ who transfigured before us. Aningon siya sa tuwa, kini mao ang akong pinaranggang anak. Anak, pamati ka mo kaniya. Kay the moment nga mamati, musunod kita kaniya, buhato nato ang ingon sa tong Ginoo, sa iyahang mga gipanulti, gipanangyaw, gipanudlo, mo transfigured kita ang atong kinabuhi, dinhi og sa sunod nga kinabuhi, maggilak-gilak sa kasanag. Kita mahimong anak gayod sa kahayag, kay kita anak sa Ginoo. Mula mga igsoon, worthwhile kaayo bisan pag kita gitintal gikuso-kuso sa mga problema, sa mga tentasyon kada adlaw natong masinati, ayog kahadlok, ayog kabalaka.
ang Ginoo na kanunay kanato. Mo i-fix nato ang ato ang pananaw kaniya, mga muyo kita, nga iya kitang tabangan, ligunon, ug atong ma-overcome, atong mapasaran ang mga tentasyon sa kinabuhi aron mahimo kitang susama kang Hesus magmadaogon. Manindog kitang tanan, atong ipadayag atong pagtuo sa buhi nga Dios. Moingon kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan na makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa